Sir, may buntag. Taga ano ni premium motor company dito an man isa mong reader. Na unsay ingon sa mong mama? Unsay ingon sa mong mama? Wala ko namo ko siya balance. 3 months. Wala kay na check na mo sa sa system. Tapos kay 18,000 na balance. Pwede pa pulis sa makilala ko. Pa-deposit ang motor kung i-deposit. Naman to. Na-check man gud sa sir nga na ay mali, wala na update. Asa imong reader karon? Yung saan man. Reader lang ikaw na. Oo, deposit sir. Reader lang. Ang tanaw ko ni mong mama sir. Ma'am, ikaw na lang, sir. Itong reader. Nadra. Nadi ma'am. Naami sir, papirmahan na mo sa imong to statement of account. Nya i-check lang sa imong mama, ha? Check lang sa imong mama kung may mga resibo. Opo. Nya. Alang may papirmahan nga statement of account. Pa i-picture lang niya i-pasend sa imong mama, ha? Ayaw hilap sa. Wala na kay wala. Wala kay lain motor. Wala kay lain motor. Ma'am, muhilak na ma'am, muhilak na. Tuloy na niwana o. Ali, papirmahan lang sa istorya na ko niya. Tanawa mo. Iyak eh. Iyak na yan. Iyak na. Iyak na yan. Ali, sir. Ali, papirmahan na mo. Papirmahan na mo. Oh. Iyak na yan. Sabi na, sir. Sorry kay iyak na yan. Happy birthday! Joke lang, sir, ha? Sir. Hilakan yun yung reader. Sana all. Joke lang. Happy birthday. Dili tinuod, dili na kaon mong reader, ah. Pero sa hilakan ni mo ang reader nga kaon. Kaloy. Dili ta kage? Dong, balo ka kinsa nagpadala? Kabalo ka kinsa nagpadala? Ana si Mama, hello nak, happy birthday. Unta malipay ka sa akong gamay na surprise. Pasaylo ako na wala ko permi sa imong tapad. Na ako sa layo. Nagapaning kamot para mahaatag nako sa imuha ang imong mga panginahanglanon. Dili ko gusto nga maglisod ka sa sunod kung wala na kami diri sa kalibutan. Kay wala kay igsuon, ikaw lang isa. Maong paningkamot na makahuman ka og eskwela. Gamay na lang antos, makahuman na ka. Next year pohon, graduate na ka, maora jud na akong ginahangyo sa imo anak ko. Palangga kaayo ka ni Mamang. Promise nako na hangtod kaya pa nako na ara ko always mag-support sa imo. Unta pohon dili pod ko nimo pasagdaan ug dili na nako kaya magtrabaho. Kay tigulang nako. Once again, happy birthday anak. Love you always. From Mamang Nini all the way from Doha, Qatar. Uy. Okay, si Ina. Aman si Ina. Ina, Pilisa. Oy, naikwarta si Ina. Ayaw mo paghilak. Okay ra. Na, ang imong umagad na ay mensahe para sa imuha, ana siya. Ina, salamat sa pagpalangga sa akong nag-iisang anak na si Dodong. Ikaw pirmi ang naadira para gabayan siya, lutuan siya, hiluton siya, tambalan og naasakit akong anak. Na dili mabayran og pasalamat ang imong mga sakripisyo para sa akong anak. Ina, kay gamay pa na nag-abroad na ko, nananingkamot na ko, maong salamat sa Ginoo, nakaugangan ko og buutan sama sa imo. Ina, unta tagaan ka pa sang Ginoo og taas na kinabuhi, kauban namo og sa imong mga apo. Always ko na ginapray na unta more years pa ang moabot sa imuhang kinabuhi. Palangga ta ka kaayo. Ina, I love you. Ampingi imong sarili, salamat. Mag-uban ra tapuhon ina ko. Miss ta mo tanan, imo umagad nini.
all the way from Doha, Qatar. Uy, butan kayo na si Ina siguro ay. Okay. Sige, kantahan sa nato si Dodong og happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, happy 21st birthday. Sige, blow your candle. Yay! Sir, unsay message mo sa imong anak? Ang message na ko, makahuman siya, silang duha. Kaya nang makatrabaho. Apan to, makahuman sila, una pwede mag-invest dito sa city. Ano sila? Duha mamay, may. Kinsa si Maymay? Ang uyab, oy, sana all. Okay, sige ina. Unsay maingon nimo sa imong apo ug sa imong umagad? Salamat na kayahan. Agay. As may day. Wow. May. Oo. Ah, sige. Takot siya. May. Oo, ala oy. Panak siya. Sana all. May. Oo. Pero unsay isulti nimo sa imong asawa sa? Dili, pasalamat na lang. Di, salamat sa akong anak. Yatagan sa ngani. Ah, sige. Okay, sige. Si Dodong na. Dong, ibadalang ka ni Mama og dako kaya nga teddy bear oh para habang wala pa si Mama. Kung wala si Maymay, kana sa. No. Kana sa imong ihag no. Ah, sige. Unsay mensahe para kay Mama? Ah, sige da. Sa pagkalaga ng mga anak tapos salamat sa taran na katakan ko ano yung prize. Katulah. Okay. Ah, sige. Unsa man na? Dong. Unsa man na dong luwa sa kalipay na? Okay. Sige. Asa na si Maymay? Dali mo. I-greet na si si Dodong. Ay. Ah, sige. Di na ako bugson si Maymay. Sige, Dong. Nalipay mi dong nga. Nakahila ka sa reader, no? Joke lang to, dong nga. Ayaw ka suko, dong nga. Nalipay mi dong nga nakaabot mi diri sa imong dibu. Ay. Okay, palakpakan nato si Dodong. Salamat. Happy karon daw nili. Happy, padalang kwarta ni Mama, no? Pati si Ina. Okay. Ngayon nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking